Kami ang mga misyonaryo sa simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa ulahing adlaw. Misyonaryo. Bag umi nag-anhi diriya, naami gibyaan nga kinabuhi. Mga butang nga gihunong sa namo aron kita makapagpadayon sa paglakaw paingon sa atong Amahan sa langit. Ug mas mabati nato ang iyahang paghigugma sa tagsa-tagsa kanato. Karon ang panahon nga kita magsugod, magtinabangay ug maghigugmaanay. Pakusgon nato ang tingog sa Ginoo, na daghan nga tawo ang makadungog. Pinaagi sa iyaha, kita kay magkausa. Isip usa ka anak niya, ug isip usa ka dako nga pamilya. Tan-awa ang mga sulugoon niya nga nagapangita. Pamatia ang tingog sa pagkatok sa mga bertahan.